Yo, what's up? What's up? Ginagawa mo? Welcome back, welcome. Dayon, sulod mo. Welcome sa akong YouTube channel. Welcome. Salamat kayo sa pagtanaw. Og sa mga wala pa nakasubscribe, please click the subscribe button below. At i-click nyo na rin yung notification bell button. Ginagawa mo? I wanna feel when I'm broken hearted. Everybody, find nobody, so I do it so long. For today's video, kung nakita ninyo ang title sa atong video, which is kana hinubog. Dili ta maghinubog rong adlaw. So ako rang ipakita ninyo unsay nahitabo gabi. So gahubog-hubog mi gabi, pero wa mi nang itagaway. Wow. Dapat tinana ta pero mi guys. Ang atoang ilimnon ibutang ra to sa tiyan. Dili diri sa utok. Ta mangitag-away oy buang. Sayang-sayangan atong panagway. Okay, kita maglangay pa. Let's proceed to kung saan nahitabo kagabi the video. YouTube na niyo ma. YouTube na niyo Ramis. Wala akong drive padre. So guys, karon time check. It's almost 12 in the evening. So karon gainom ra gyapon mi dire bisag naay natulog nga bata sa pikas kwarto. Problemado ka siya kay so kaya ang asawa kagainom siya. Ginagawa mo? A few moments later. One hour later. Ubog na daw kuno kay sila. Good. Mga unya pa siguro may mauman mga alas. Bot sang orasa. Masa pag inubog yung bayo eh. Kuha na tog video ni mga kasayaw.
1 hour later. Kaya ba, Bart? Kaya ba? Kaya pa, ay! Kaya ba? Kaya pa! Buseng kaya, buseng! Hindi naman ito malaking inumin, di ba? Ay, sus! Kaya, kaya! Pikit lang. Kayo, ora kayo. Ano ito ng inumin, di Let's ba? go! Ay, sus! Kaya! Sus! Di ba? Kaya mo Kaya. pa? Kaya! pa? Kaya! Ay, sus! Kaya mo! Kaya mo kat! Picture. Yawa. Bante na, bante. Okay na, goods na, goods. Goods na kayo, goods na kayo. Ha? As nice, where's Jaming? Where's Jaming? Tablet. 3 hours later. A few moments later. Batse na tapuseng. Batse na tapuseng. Bad. Batse na, batse. Tara. 3:28 a.m. So, kato guys. Manguli na daw sila. Manguli na mi. Bad na, kapatid gamay. Manguli na daw mi. Kay ubog na gamay. Oh, salamat kayo sa pagtanaw. Salamat mga palahubog. Shout out na mga palahubog. So, tuara. Motoy mga pangitabo gabi. Puro kabuang, puro sinayaw-sayaw, puro hinubog. Pero at least kami hinubog naram sa balay. Ingon pa ko nga. Muli. Narito silang balay. Dapat nana ata dita mangitag away kung nakainom. Kainom ra kung hubog. Hubog ra naman guyuban nga. Kung mahubog. Hubog panty. Hubog ra. Bitaw, salamat kayo. Salamat kayo sa pagtanaw guys. Ug kung nalingaw mo gamay, like na lang pod, comment or share. Just share. Ug sa mga wala pa nag-subscribe, bakong balik-balikon, please do subscribe my YouTube channel. Ginagawa mo. Thank you so much sa pagtanaw.